Ma'am, may hapon, ma'am. Ha? Ma'am, namin toyo sa mga kadali, ma'am. Pwede, dili lang ta kay dagang mga tao makita sa video. Dili lang. Nabi deliver ta si ma'am. Hindi pa deliver di abono sa humay. Ang mga abono ni ma'am. Kiss God, wa man ko order ana. Wala order ni. Si mo. Kiss God, wa man ko order ana. Wala order ni. Si mo. Ano ma'am? Sayang anak. Opo. Anak na. Nagbayad ping. Dali ma'am. Atras magkadayon ma'am. Naman mo na magbayad. Huwag na may bayad ma'am. Ato lang na to dito sa kinan. Ato lang ko ano kay ikaw mo good. Then kinahanglan po magpa-picture po dingon ni si ma'am. Dali lang kayo ma'am. Dito lang ta ma'am sa sakinan. Nooy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Wala akong sapat na salita, walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayong kayo'y matanda na't nanghina, ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Kayo ba'y aalalayan at takay hindi? Pag lumuluhay patatahanin, babantayan kung may sakit, dadapian ang nunang halik. At kapag gabi ay malamig, iyayakapin din ng mahigpit, ipapanalangin at kukumutan na. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, ma'am! Hello, sige na lang. Happy birthday. Karumpak. Lapang ng lechon. Agilapag na? Wala di ay. Ilang gamay? Ako na pa din ako dito. Kanang tapok, tapok. Uy. Nako ba dito? Ah, may blue. Walay blue, ma'am? Wala tala, ma'am. Sinay blue, maabot ron. May blue. Blue na yung paborito? Yes. Mo na yung isuot ni ma'am, blue. Wala na inform ang naghatag. Ay, naghatag na si nanay. Wa man gi-request oy. Sige, kantahan sa nato happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ala, silip ni Okay, blow the candle. Blow na kayo. Happy birthday! Oh, balakpak isa ang celebrant. Okay, so na message. Basahan sa natong message, basig na ay blue ang lawas. Dong, pwede So, lagi natin. ana sila ma'am. And dear inahan sa kanunay panabang. Una sa tanan, ma, happy 60th birthday. Dakong pasalamat nako sa Ginoo nga ikaw ang amuang nga himong inahan. Nga nagpakaamahan o inahan pud usa sa imuhang mga apo nga ginabantayan.
Wish na ko nimo ma nga anaa ka lang sa maayong panglawas sa kanunay. Og hinaot nga hatagan pa ka og hataas pang mga katuigan sa kahitasan. Aron ikaw ang amua pang makauban. Bahalag mo abot ang time nga ikaw magkamang-kamang. Joke. So Kamang joke. og bitaw less stress kay ako maapil og ka stress. Og hinaot ko nga karong adlaw nga tawhan nimo, ikaw ako ang napahalipay bisan pa man og ginagmay. Kay ang imuhang kalipay nga ako ang makita, mausab ako ang dakong kalipay. Og diri na lang kutob. Have a nice day and enjoy your memorable age. I love you from the bottom of my liver. Ha. See you soon. Love lots, LM. And Salamat, El. asa man ang Salamat, ubang... maskig nang ulahi. Okay. Ali, ma'am, sa may birthday wish ni mo sa iyong mother. Ang wish ni mo nga, saan pagtaas nga panahon. Ma'am, diri ma'am. Ali, ma'am. Hilak daw, ma'am. Adam, Dili ka storya kay naguna ng hilak. tapan lang sa mama. Diri Birthday wish ni mo sa iyong mother. tayo. Hilok? Dito ko mo hilok net. Sige na ma'am. Happy birthday. Salamat sa tanan. Wala pa yan. Anak, ano na isang buo. Kapisan pa naminyo kami na agapong gawa na Marami din ang masagdi. I love you, ma. Tagal salamat. Ay, hilok na. Ayaw hilak kay bago kang nanganak. Puro manugang ko. Ang wish na ko para kay Leti nga mag-uban pa mi sa dugay-dugay pa nga panahon. Salamat. LL, ma'am. El, daghan yung kaing salamat. El, maskig nang ulahi in town. El, ganihara yung ko nagula. Pero wala na ito. Surprise lang na sila. Ayaw. Salamat kayo, El. Kay, Dong, iro mo gamay dong. basta salamat. Iro. Salamat yung kayo. Salamat sa inyo, ma'am. Surprise. Ako lang giwis po sa iyaha nga tagaan silang maing lawas dito sa iyang magulang nga ako asa halayo. Tagaan sila nga iligay sila sa mga sakit. Nya, makauli silang safety di ani. So na siya ay mga pictures diha nga gipadala sa niya. Nadira sa my cake. Mama. Sa Biraha lang na siya, na mga picture nila. ay dili kwarta. Dili Picture lang nila ma'am, picture. Kana ma'am biraha. Ay, awa lagi mo. Wow. Dagan yung picture ma'am. May blue bra ma'am. Wow. Nana jud ang blue. Thank you so much, El. Thank you so much. Salamat El. Ready ko mana ako ang giwis nga. Nanay blue. Ako aning bitay-bitay. Bita. Bira-bira jud ako hulat. Okay. Irag sa mga bata. Wish granted. Irag mo gamay. Happy birthday. Kuha na siya tanan, ma'am. 15,000. Oh, 15. 5,000 ni siya, 10,000. Okay. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Maginaway pagpalain ka ng buong may kapal. Nabigyan ka pa niya ng maraming kaarawan. Liligaya ka sa buong buhay. Happy birthday to you.
happy, happy birthday.